what's up mga kasipan, so for this video, normal day na mo karon. Kaya asa kita mga to gani? Simbahan. So, kauban ako karon Second sa. si Bibi Aya. Unya. Kauban ako si Mami Celine o si Daddy Gong. So asa ta mga to gani? Basta mga to, Bibi. Simbahan. Tapos, Mamalitag mga sudan. mga episode sa simbahan. Managkot. So, managkot dahil ni sa simbahan kay para grasyahan po ta sa Ginoo. Kanya, mamalit po ni Ugsudan sa gawas di ay kaya lasot so na po mga kaon. So, uban namin ninyo guys, isuro ito mo dito sa Tagum Sintro. City nito, city na sa Tagum. So, tara, let's go! 1 and 2 and 3, let's go! So, mga kasipat, padulong na gid ni dito, no? So, mo ni sila, mo ni mga porma sa mga laaga, no? Nakadalsyus pa. Nakadalsyus. Silip. Oh, para kag-iring. Para kag-iring. Biyog, porma eh. So, mo ni mong sakyanan de, guys. Mo ni mong sakyanan. Multicab, multicab. Mustang. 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 Uy. Saka na dia. Asa man padulong? Dito. Asa man unahon? Dito sa kuan? Sa puso mo. Puso mo. Di ba? Asa ta unahon sa kuan? Simbahan. Simbahan ta una. Tapos patasitan. Okay, okay, sige, sige. Sige, sige, sige. Nisarte na na. Ano iba? Wa pa kita kag-start. Guys, wala ko aircon nga mo sa ano. Open na ta permitig. Window. So, tara. Living life, every day, late at night, not okay, all I want. So, okay ra pa? Okay ra? Okay ra? Okay ra? Mura ka tugo na ka ba? Tulgo naman lagi ka. Ha? Naong daw sa gwapa daw eh. Ang pa-cute-cute daw eh. Ay. Sana all. Sana po daw mga prankster. Ay, sus. Naganda man, oy. Guys, nakoy pakita sa inyo mga pinakadako nga kabaw sa Tagum City. So, guys. So, labay lang niya. Sa old cathedral, dahil mi guys, dahil mi sa new. Ay, sa old lang may kay Sa layo. old lang mi. Kay layo na kayo. Lami sa among destination. Sa sa all. Alright. Hello! Ay, naroon ka nila. Kailangan natin tulong simbahan ang mga Nakuha tag mga kandila diriya. So, libre ni diriya? Ha? Oh, donation na eh. Ano, libre? bayot gan. Nagturo ko libre guys. Isa libre nga bayot gay. Karon 150. Oh, sige ni bayot eh, no? Uy, anak kasi kamera oh. Kuha na po ka ba? Kailangan na tumuduolog simbahan bisan mag mga demonyo kay tag mga huna-huna. Kailangan to para gabayan kita sa Ginoo. No? Pray na ta, pray. Hoy, inyo ang donation eh. Diretso na po maglakaw. Nabay si Stevie rito. Diri mo tagak ko na si Stevie rito na ko. Donation niyo. Pero pangwa kandila do di mo tagak-tagak mo. Bali yung ang sundanan guys. Yellow. Wisdom. Oh, so na yellow, blue, pink, red, green, purple, orange, black, white, and gray, brown. So, pili na mo nga kandila. So, akong ipili kayo na is white. That's the bird. So, mo na to guys. Nasabot na ko sa English. Palit at tagsudan. Palit at tagsudan. Tara. Oh, masa may sudan lang to karon? Uy, kung kabalo no. Ha? Chicken matagal niya. Kuwan.
lechon. Lechon! Lechon! Wala pa may lechon na. Ipangayo pa na ito ni Papa Sus. Sa tanan ba? Lechon lagi. Libog kayo eh. Ha? Libog kayo. Jollibee. Kanan na lang sinabaw siguro na. Sinabaw nga. May isda. Pwede ra. Mag-isda pa. Wala na may palingki ron. Ha? Ikaw wala na may palingki. Di kasi, ikaw kasi ma. Bulag ka ra. Kira? Jollibee. Diyan. Ay ko ano lang, pitsaw na lang ugulan. Pitsaw nga bulag. Oh. Oh, sige ratag bulag eh. Ha? Sige tag bulag. Bulag. Sige ra kita bulag. Bitis na kayo. Diabetes sila. Sige. Kuha na lang. Mangita na ta sa net market. Okay ra? Katong mga kuhan. Ay, katong tusok-tusok. Tusok-tusok. Ikaw, sa net market na tayo? Ikaw. Tara. Tara. Let's go. Bye. Kanina na din yung patuwaran nito. Sino batuang? Ha? Ha? Nagtinil? Sila nito. Dira ba ito, Hyde? Dira ba ito? Ha? Dili na to, wala man. Ha? Pwede. Saman. Ikaw mo. Ilan eh? Ilan eh? Wow. Kaya dito ko makaon. Yung maipit, magtani sa kagutom. Ipit, oy. Ipit, oy. Hyde. Uy. Pangay sabaw ba? Pangay sabaw. Ano, nagkuhan ka dito? Party ba? Party. Party. Pa, Oh. palit ko yung stream. Ice cream? Oh, daro. Kuhaan ako, black ako. Black daw ya, black. Ha, let's go. Kira? Kira. Uy, ako nanubyo. Diri. Nam. Diri. Ay, wala black no. Wala black. Mama. So karon guys, mauli na may kay maoras pa kung gani sa diri mo palit og sudan, managkot, ug Ha? palit og ice cream. So, mora to. Maro to. Dayog, turo mo no. So, mangulay na kita. Muli na tayo, isa pa'y dugayan. Unsa pa dugaya no. So, let's go. Abrihan, Mustang. Ay, ang Mustang din. Dawa na, uy. Gaya, naka-abri sa Mustang. So, sure na kita, mangulay na kita. Muli na na kayo mahurot na itong kwarta. Wala tayo kwarta. Ano mo ba doon? Gusto tour kayo. So, tara. So, let's go! Ulit tagbalay! Muli tag malinaw eh. So, maora to guys, no? Oh, anang ipakita lang na mo ang mga jelly nga pinabuhat, matag-adlaw. May mga buluhat mo na matag-adlaw. Ora, share lang sa